Hello, mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, mayong buntag sa tibuok kalibutan, kanunay nakasunod itong programa, matag buntag, matag gabi, diri sa Tili Radyo, Radyo Ronda de Exquio, RPN CDO. O makita usab sa live stream, sa Facebook, i-type lang ninyo ang The Word of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Caslam, no? Okay. May gabi usa, may buntag usab sa atong manigsoon diyan sa Buhol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis, Oriental, o sa atong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning, good morning. Adlaw karon nga Wibes. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kaning kamuntagon. Super, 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 super sweet. Alam mong katulogon. Super, super, super healthy among lawas. Walay mga sakit. Tungod kayo naka-amdit sa kahupnganan sa punuan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. You're the best teacher, comforter, guider, enabler in our life. Salamat, Holy Spirit, kayo magagamit sa kumbaba sa pagsulti sa tibuok kamatuoran. Ang imong pulong, mamangyud ang kamatuoran. Thank you, Holy Spirit, that you enlighten their spiritual eyes, that you will anoint their ears, kaya makasabot sila sa mga pulong. Salamat sa anointing imong gi-impart sa mga lagad aron pagbungkag sa tanang yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguluyang, kamatay, division, divorce, murder nga gibuhat ni Satanas diha sa kahanginan. I will destroy you, Satan, demons, evil spirit, the principalities, the powers, the rulers, the wickedness in high places, the prince of this earth, the god of this world. I will destroy you in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bungkag, mga palpak ang iyong mga plano, dili mo makahimog kadaot, bisan pang espiritu sa kamatayon, I will bind you in the name of Jesus, go back to the abyss. So, Father, thank you sa anointing, imong gi-impart sa mga lagad, nga matagpulong mo gawa sa kong ba-ba, there has been a life, in Jesus' name, Amen. O mga igsoon, pahibalo din ako nga, karong 19, March 19, magsugod atong klase. Libre, walay bayad. Magbalon lang mo. Kung wala mo'y balon, sige lang, we will consider it. Tukhang lang. Tuk-tuk pangayo. No? Tungod kay gusto sa Dios nga ang iyang mga anak matudluan sa isaktong pagtulunan. Dili daw-daogo ni Satanas. Dili ba hatag ang mga mintinan silang mga sakit. No? Ang mga taong wakasabot. Tungod kay you have no time to study the Word of God. That's why Jesus said, man shall not live by bread alone. Muna mga tao masakiton. No? Ang tao masakiton, huwag kalinaw. Jesus said, my peace I leave you, my peace I give unto you. Nindot, ayahay itong kinabuhi ko. No? Huwag tayo problema, huwag tayo sakit, dagang patagkwarta. Why? Because God will answer our prayer. Do as ko ng Diyos, imutubag sa itong pagampo. Na, kung di imutubag ang Diyos sa itong pagampo, huwag yun nada itong kinabuhi. Ang Diyos, dili baka kon. May kita may ngang ang Diyos, ang pulong sa Diyos, gamhanan, ang pulong sa Diyos niya, magsakit, dagag doktor, huwag yun kay buot, pasailuan lang kunin mo. Kaya wak kakasabot, giilag ka sa yawa. Ni Anhis Kristo, aron kita makabatun, kinabuhin mo na gayon. Muna ang realidad. Niya kung wak takabalo. Tungon kay ang tao, kinahanan magtuon yun ta. Kaya we have our enemy, the devil. Our enemy is trying, nag-speed like time how to destroy us. No? That is the work of our enemy, to kill, to destroy, to rob. But Christ came that we might have more abundant life. No? Kinabuhin mo na gayon. Galing kayo, wata ka malo. That's why Jesus said sa John 8:32, if you know the truth, and the truth shall make you free. Mawala. So, salamat po ko sa mga itong mga estudyante, mga kay apil mag-prayer. So, ako silang ipawali. No? Kay isa, pre, sa anak, relax po. Okay, nga itong minsahe karon. No? Kay sayang. Sabi ni mo, huwag lamit mo kinabuhi, masakitan ka. Dahil ka kwarta, mag-usap mong dahil ka kwarta, masakitan ka. Dahil ka kwarta, dako ka problema. Huwag lamit mo kinabuhi. No? Ang importante, kay si Jesus miyan, naroon kita magkabatulog kinabuhi mo na kayo. Jesus said sa John 14:27, my peace I leave you, my peace I give unto you. Ah, ang tao masakitan, wala peace. Ah, wala ang magtuon ta ba ngayon? That's why Jesus said, man shall not live by bread alone. Jesus is talking our spirit, karoon atong tunan. 1 Corinthians chapter 5, verse 1 Thessalonians chapter 5, verse 23. Just open your Bible, just read your Bible, just meditate the Word of God until the Word of God will prevail in your heart. Matter by now, me the God of peace,
himself sanctify you completely, and may your whole spiritual and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Sabi ni saya pa, ang Diyos sa kalinaw magabalan unta sa inyong tibuok na pagkatao, o ang inyong bugos nga espiritu kalag og lawas pagabantayan unta na kini dili masawalay masalawayon inigabot sa atong Ginoong Hesukristo. So wala ikasaway, blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. No, ang tao doon ay spirit, soul, and body. No, muli usa kabutang na wala masabtan sa tao. No, kaya ang tao sa dihang wala pamakasala si Adan o si Eva, ang tao naglakat in the spiritual realm. Munang why problema? What problema? Giatiman sa Diyos. Giandaman sa Diyos sa tanan, nagkikinahanglan sa tao. Dito lang nga wa sila mutuo sa pulong sa Diyos. Mituo sila sa gisulti sa Yawa. Muragyapong karong panahon na. Mga tao, born again kuno, pastor kuno, pero masakit ton. Abi ni Miksuga, pagkaulaw ka lang. Huwag ka kasabot, eh. May pagmutuon ka, iskwila ka, anong ka kasabot? Di ko mo boom imong ministry. Magkahurot o kamatay ang imong mga kernero. Magkapusoy, magkapobre. Makahurot ako. Huwag sa Bible magtagol ng doktor. Ay mo pabugo-bugo niya. Sana gamitin sa Diyos. Kung gamitin sa Diyos, wala'y bayad! Wala'y bayad! Ang mga tao nga minuol ni Jesus, wala'y bayad, wala! Hurot imong kwarta. Wala sa itong Bible school diri. Libre, wala'y bayad! Ang uban Bible school libre, kayo na'y supporter ng Amerikano. Pero dili na mulahutay. Ang mulahutay, katungot salig sa Diyos. Just in the room with all your heart, lean at your own understanding. Dili imong kaugalingong panabot. No? Libre walay bayad. Nisamot ni kadaghan, nisamot ni ka-billionaire. Why? Because we know the principle of God. Nagalumi, give and you shall be given. Padatuon ka, arong ka manghinatagon. Hello? Hindi ka kasabot. Huwag na na. Abinin mo, dahil kagwarta. Billionaire ka, nga dahil kagsakit, dahil ka problema. Problema ka sa mong bana, problema ka sa mong anak, problema ka sa mong bana, problema ka sa mong asawa. Why lami imong kinabuhi? Usay, maghikog ka na lang. Yes. Wala laing makasatisfy sa itong kinabuhi. Only Jesus. Sa diha nga imong i-educate ang imong real man, your spirit. The real man is your spirit. Muna itong tunan. Ang tao doon ay spirito, kalag, o lawas. Ano sa aming spirit? Sabihan nga nakasalaan si Adan, ang spirito sa tao, the real man, nakaambit sa kanya si Yawa, namatay spiritually, dili na makakontak sa kakiling spirito, muna siya ang real man nga, mu-accept sa world apan kay nakaambit man is kiniya sa Yawa, dili na mutuo sa pulong sa Dios kundi naglakat na sa five senses. Sa diha nakasala si Adan na aburihan ang iyang five senses, mo na nagdominar silang five senses, mo na mga tao mo simbang mga larawan, maghimo og mga Dios Dios nga naman tungod kay ang ilang espiritu patay. Mo na, that is the result. Munang dili sila kabalo, musimba sa Diyos. Ang Diyos Espiritu naman doon pa sa John 4:24, palihog ko. No? Ang Diyos Espiritu. Ug katong magasimba kanya. God is a spirit and those who worship Him must worship in spirit and in truth. No? So masimba kasi in the spirit, di makita. The spirit is dwell in you. You accept Jesus Christ, your Lord and Savior. Jesus dwell in you, and He will repair your body, that your body will see the glory of God upon you. Right? Nakita ni Propeta Isaiah, arise, shine,
Arise, shine, for the glory of the Lord is upon you. That's why Jesus said, here on earth, Father, the glory that you given me, I give it to them. See? So, nindot kayo itong kinabuhin ng kalibutan na. Kung nakasabot ka, kung wala kasabot, tagaan na sa'yo ang maintenance. Kamintunan yung tao. Wala may ngayon ang Biblia, dumuol ka mo sa tao, ang Bible na kung, come to me! Ha? Jesus said, dumuol ka mong gigapuyan ang kibukatan, gigapuyan na ka sa mag-maintenance mong sakit, gigapuyan na ka, handog gusto na ka, Lord, kuhaan ako! Hey! Tungkol kay giilad ka sa'yo. Kaya kung nakasabot, paka makaingong ka pagkayahay. To God be the glory. Di na kamu to. Di kamu to si muna kita. Your spirit is the real you. God will speak to your spirit, not your soul, not your body. No? That's why God says, God is a spirit, and those who worship Him must worship in spirit and in truth. Ang di sa Espiritu, o ka ito magasimba ka, kinala magasimba, dahil sa Espiritu ang kamaturan, ang pulong sa Diyos mo ang kamaturan, ang pulong sa Diyos mo ay atong simbahon, atong tuhuan. Mga hayahan kong kinabuhi. Muna kaya itong lawas, muna yung sa Apollo, Pablo, present your body as a living sacrifice, kaya kinihan itong lawas kasi gamitin sa yawa. Mabit itong mag-prayer and fasting ta. That's why Jesus said, man shall not live by bread alone. You need to die your flesh. Kay, sa diyan na recreate ang imong spirit, na burn again ang imong spirito, na buhi, pero naaman imong kalag. You know what is the voice of your soul? That is the reasoning faculties. What is the voice of your body? That is your feeling. Napati na ko nga, naayo na ko, napati na ko nga, naapay sakit. So, kang tao nga maglakad sa pagmati, you are defeated because the Bible says that just shall be by faith, not by sight, not by feeling, not by based upon science. Pero di ka magtuon. Whether you like or not, that is the work of our enemy is to kill, to destroy, to rob. But God giving us whole armor. Whole armor. Tibuok armadura. Take. No? Dadak kanunay ang tibuok armadura. Sa'y kagibilin mga espada. Sa'y nag-helmet lang. Ang, naku. So, ay lami. Ito kinabay kong, sabi ni mo, bisang masakit yung kaugay lami. Bisang simut, pinuto ni mong dog, ilong di, wag yung lami. Yan, sa'yo naman kayo ng espiritu sa'yo. Blood. Kasimple, ano ha? So, COVID ang yawa na ko. Munang gidakop ko itong COVID-19. Kaya gianhaan ko, ipadalaan ko doktora. Uy, dok, di na makaya ng sakit. Si Jesus ang pinaka-the best nga mananambal. Wala, nadugay na ko, nagpastor. Nagpalabalik kong tambal. Ha? Wala'y tinaguan, nalilip mayagyag. Tungkol kayo ang pulong sa Diyos, ang tao nga mabalik kong tambal. The word of God will not prevail in your heart. Wala kay magbadaogon. Ang magbadaogon kanila, ang ilang gibati, ang gisulti sa doktor. Dili ang pulong sa Diyos. Muna mahimo silang tinunglo. O tunglo mo na! Ang uban na ingon nga, herbal, okay ni herbal. Maayon ng herbal. Waha, alam ba pa si Dunggi, si Kristo? Man, pastor, kaya giampuan mo na mo. Asawa ka na ayos sa ampos tambal. Wah, ay buot. Wah, ah, kabalo. Sorry kayo. I'm very sorry that I will tell you the truth. So that, no, ma-enlighten ang imong spiritual aron, ang imong kinabuhi is kalibutan. We are more than conqueror. We are appointed to be a champion. Why? Because God for us, with us. If God is for us, who is against you? Nothing! Hallelujah. Pagkaanindot sa itong kinabuhi, nobody can boast in the sight of God. Di na kapanghambog si Kristo ang ako ipanghambog sa tibuok kalibutan. Siya ang pinakadabes. Wala na laing pinakadabes akong kinabuhi. Wala na. So ang imbong buhaton, no? To present your bodies a living sacrifice. Kaya kining atong lawas, kung ato ning bahariyon, ma-influence ang atong espiritu. That's why you cannot walk in the spirit. You can walk in balance. When I teaching sa mga muna yung Bible school of Satan, walk in balance. Ang word sa ginawa na mo prebil, ang prebil nila, ang pulong silang pagbati. Mula sa Tomas ba?
si Tomas. Mingon si Tomas. Di ko matuo kung di na ko makita. Una. Magkakita, di ko ka matuo. Pero kung nakakita ka, sabi ni mo sa iyon kayo ng sakit. Very simple. Ah, galing kay ang word sa ginawa mo, prepare mo, ang resulti sa doktor mo ni prepare. Heaven and earth will pass away, but the word of God never pass away. Ah, nagkadugay ko sa dihang sige kong tirahan sa una sa yawa sa mga sakit. Namaste na ko! Nakaingon ko ka sa iyon! Kaya naigamahanan niya nagbuyo na ko, greater is he that is in me! Naa ang Diyos nagbuyo ni mo, you are the symbol of God. Why man, nga masakiton ka? Because you did not allow the word of God to prevail in your heart. Kaya kung ang pulong sa Diyos nagmadaogo ni mo, Satan is your slave, you are the master of Satan. That's why Jesus said, do not enjoy that the demon will submit to you, but rejoice that your name is written in heaven. Pagkaya-haya. Yeah, good. Galing kay wa na to i-offer atong lawas. Wa na to i-present our body as a living sacrifice. Oh, iyon di sa Bible sa Romans 12:1. Therefore, I urge you, brothers, by the mercies of God, to present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your spiritual service. Busa hangyoon ko kamo mga isoong tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halat nga buhi balaan o hinangtanon sa Dios ang halat nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So kay kanong ihalat ang atong lawas nga buhi dili patay? Sa Old Testament ang ilang ihalat patay nga mananap. Karon dili na mananap, humanag ihalad si Kristo. Aron ang atong mga sala mawagtang o aron kita mahimong balay sa Dios kay nahinluan ta sa dugo ni Jesus. Munang hayahay ka itong kinabuhi. Wa ka kasabot. Wa ginada. Eskwela mo, aron mo kasabot. Kay kung makasabot mo, you are Superman. Nga nung may ukog Superman, muna yung topic na ito, subject ka na. Naagoy Diyos ni mo diha. Nga nga nung nahimok magkang super kawawa. Aha, super sickly. Wa kakabalo nga na igamhanan nga nagpayo ni mo. Ha? Ang buot ni mga Kristohanon nga walay mga buot. Sorry, you kayo. Pasaylo ako kayo. Agoy mo'y buot. Kayo amok kasabot. Dili mahimuot ang Diyos magpabilin tang bata. Tiguang na ta, nag-adad na tag 30, sige na tag chupon-chupon, sige na tag gatas-gatas. Ah, kasi may ganahan, inahan nga, ma, didi ko ma, tiguang ka na, ha? Ah, tiguang ka na, ulit tao ka na, magdididili lang ka among ka, magdididong ka, igabong ka siyang mama, wak kay buot. Gusto sa Diyos nga magtubot, ha? No? Ang tao, ingon ang Bible, tingwa ang punong sa Diyos, way sambog ba? Way sambog, sagulang science. Nang gusto mo nang makamit ng Diyos niya, o niya, ang masakit na ni Bayo. Mga wagtang ang imang makarira mo, gusto ko nga mamalhin Diyos ko, ah. Mamalhin mo gina, ang mangita mo gina sa tinuod niya, pagtulunan. Kaya naging mo ang Bible, ikaw na, nga ang kinunan, may sama siyang matutulo, kung ang matutulo, gabitison, ang mimbro, insulin. Kung ang pastor, wak-wak, ang mimbro, kikik. Plag na tayo. Sa ospital, nangaigo ang mga parasyo. Kamu mga leader nga, tuker lang ka, not a doer of the word, igo ka! No? But if you are a doer of the word, you are more than conqueror. Because God is watching over His word to do it, to perform it. Nagabanday ang Diyos, yung pudong yun tumanon. Walang hayahin kung kita mo hindi kalimutan na. Kita ang kahayag, kita ang asin, kita naghatag palami sa mga tao ng kalimutan na. Tungkol ang kinabuhi sa tao, huwag lami. Saan ka bisang naggangkwal ta? Masakit yun. Ang uban nga tiklo, ito na si imperno ang uban. Imo mo na pagpili ka ng masakit yun ka. Imo na pagpili ka ng publika. That is your choice. Di ba sa aksa sa Diyos ang langit o kang yuta? Ang pagpili na nimo, kinabuhi ka matayon para langin tong lo. Ang pagpili na nimo. Hello?
sa pulong sa Diyos, hayahay ka! Walang realidad. That is the reality. No? Muna nga ato lawas ka itong iyong perkay, kining lawas na ito usay gamito ni sayawa, kining flesh, dalawa. Yun diri, usaman, muna ingon sa Roma chapter 6 verse 13, neither present your members to sin as instruments of unrighteousness, but present yourselves to God as alive from the dead and your members as an instruments of righteousness to God. Sabi ni saya, ma, ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala. Aron kinihimuon nga gamiton sa pagkadili matarong. Hinunua itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon ng mga tao nga nagabuhi gikan sa kamatayon, o itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga gamiton sa pagkamatarong. Matarong ba ninyong magtabako ka? Ah, tanaw ni mga tao nga ulipon ni Satanas. Ulipon ni kanis Satanas. Giulipon ka sa sigarilyo. Giulipon ka sa pagkapalahubog, pagkasugarol, pagkakawatan, pagkamakakon. That is the work of Satan imparted to you. Ma-eradicate lang ni sa diha nga si Kristo na imong pasundon sa kasing-kasing himuon ni mong ginog Diyos. Huwag man imong himuon Diyos ang si Kristo. Muna nga, pahubog ka! Naulipon ka sa sigarilyo! That is the work of Satan. You are slain by Satan. Ulipon ka ni Satanas. Hello? Manaigsoon kina na makasabuta. Nindot hayahay ang kinabuhi sa tao kung makasabot. Ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas. Itong lawas, flesh. Nga atutugutan itong flesh, makakita tag-siksi. Kuhiton ka sa siksi. Inigkahulog ni mo diha. Munang cause of dialysis. Munang mga tao mag-antros ka dili na kagawas ang ihitungod kay labtanon man o mga babae bisan pa wala maminyo nang gitawag og fornication. Biyae na do. Kay mo abot ni mo ang kinabuhi nga inigpangihi ni mo di na mo gawas idalisis ka hantod nga mamatay ka. Muni bunga sa flesh imong lawas. Flesh. Kay di ba tinagong alaming. Hello. Nya manghilabot kag minyo aghay mura kag maglakat nga maghantak ang imong baba mahiwi mura kag naglakat nga nagkiu-kiu tungod kinang hilabot kag babaeng minyo mo nay bayad biyain na do ngunay bunga sa imong unod ug ang samputana ni ana muskitirog tabla muskiti mosquito or miskitiro. Oh. Hello. Open your, ingon diha, present your body. Open your body as a living sacrifice. No? Arong gamito ni sa pagkamatarong. No? Gamito ni atong lawas. Arong nakita si Kristo sa atong lawas. Dili kay si Satanas ang makita sa imong lawas. Makita man ang bunga sa lawas nimo. Right? You know what is the work of the flesh? Nasayod ka ba? Unsay buhat sa unod mo ni? Sa Galatia 5:19, now the works of the flesh are obviously which are adultery. Oh, manapaw ka. Ang ninyo na, manghilabot ng yapong ka. Perting bugata ang sala kung mananapaw ka. Grabe! Ibusda ka sa manin! Hello? Pero kung maghinulsor ka, mga ikagpasalo sa mong asawa, sa mong bana, God will forgive you. Right? Nya sa Dios ka mga ipasalo niya, wa ka mga ipasalo si mong bana, si mong asawa, tiklo ka gayon. Magmuskito kag tabla. Ayahay ka na. Siguro ang langit imong panulungan. Kaya ang Bible na gayon sa Hebrews 9:7, it is appointed unto men once to die and after this judgment. Human sa kamatayon, hukman ka na! Panulong ba ka sa impyerno? Panulong ba ka sa langit? Binutbut ng isto, pagtunulan sa yawa, nga ampuan ng patay. Iyan na sa yawa, mapagtunulan. Ha?
Ikong tinuod pa na pagduran ng patay ang buwan, ayahin mo na dako! Ikaw ang pobre kasi may ampunin mo, ha? Wise kayo karon mga hiliyon, manapi! Na bukod patay ang buwan, talaga ang datong sila sa'yo. Sa niya mamatay ang dato, tuwa sa imperno. Ang patay nga dato, mo'y nabalaka, kay na ibalon siya. Nga doon ay imperno. Kung sa naging niya, aman kong Abraham, suguha sila sa ro, sa balay sa kong aman, tayo doon ako yung lima kaigsong lalaki, dili ko gusto na sila ma-imperno. May pang patay. Nabalaka pagkamong buhi. No na. Sureball yun igsoon. Paminaw gin mo pagayon sa pulong sa Ginoo, kay kung di mo maminaw, agoy, wag ginada. Wag nada yung kinabuhi. Kami sa Word of God, Spirit and Life, super, super hayahay, wag sakit, wag problema, daghang kwarta. Kay mga ayaw panta sa Ginoo. Ubang pagturunan, nga nung mga pobre, Kristo, okay, pinimagtabangan kay na, ang namin, Kristohanan ka, di man kita mo tuos pulong sa Ginoo. Muna, pobre ka kay imo ka na magpili. Kita ka ang magpili sa Diyos. Wala ka buhata sa Diyos ay masarubot. The choice is yours. Saan nga gusto mga Israelites? Imo ng Diyos, go and possess the land of promise. Silang tanang gisultian sa Diyos. At tuo nila ang kunon ang nag-agay ay nga gatas o gani. Hindi man sa mga ko. Tungon silang nakita. Tungon sa mga tao nga nagpuyo sa land of promise. Gawa si Joshua Caleb, ang ilang kitanaw dito sa land of promise, mga tinapay. Ani, magyapong garong panahon na. Well, lami ilang kinabuhi. Oy, kamera. Kamera ay pinakahiyay sa tibuok kalibutan. Oh, I believe in all my, kami ang pinakahiyay sa tibuok kalibutan. Why? Because we know the truth. Mingong ka, nakabalok ka sa maturuan. Nga, masakiton ka. Mingong ka nga, nakabalok ka sa maturuan. Nga, nakalusod, disod ka. Because you did not know the truth. What is the purpose that Jesus Christ came on this earth? Nga makabatong na kinabuhin mo na ngayon. That is the objective of Christ. Why Jesus came here on earth? Walang nangyari dad. May mga kakabalo ka niya. Masakiton ka, kabalo ka, nakalisod-lisod na ka. Ambot. Ingon anak ko kanya, seeking kain ko ng ngita, gikus kumaturan. Bisan asa lang kung mag-apil og seminar basta kay makabalo kung unsay sekreto nila, unsay sekreto. Pero wala gyud siya kasabot. Ayaw ko na kasabot sa diya nag-seeking ko. Because the Bible says, seek and you shall find. No? Hanto nakaplagan ako ang kamaturan nga sayon naman na ikaayo. Sayon naman na kulatahon ang yawa. Ha? Sayon naman na ikaayo. Unsaon nga much money ta? Imo mo lang pagpili. Because you did not obey what the word says. If you obey the word of God, you are hayahay. No? That's why nobody can boast in the sight of God. Di kita ka panghambog. Di kita ka panghambog. Si Kristo noon akong ipahambog. No? Si Kristo na. Imo mag-iob. Muna, importante yun nga makasabota. Kaya kung makasabuta, we are fighting against the eternal defeated enemy. Nakig-away ta sa walay katapusang pildiro nga si Satanas. Iskila mo. Libre walay bayan. Yaranak. Ayun ulo. Muna, salamat. Pakusga. Pagkaninduta sa atong kinabuhi. Muna iksoon. Kinala ang atong lawas this body kay muuni ang buhat sa flesh. This is the work of the flesh. Huwag dayag kayo ang buhat sa unod nga maukini pakigilawas. Kahugaw, kaulag. No, kining adultery. Minyo ka na. Mangita kag lain. Nga ulit tawag dalaga, wa bagay mga minyo, mag-una-una nagpalami-dami. Agoy, nako. Iksoon. Nga, magsige na bagag panghilabot sa babae na di na magawas ang imong ihi. Kay naguba ang gripo, mag-hire yung plumber para
mo agas ang gripo. Lisod kay mo dili mo gawas ang gripo kay ngano gipsampungan sa yawa ang gripo. Bisag unsaon nimo repair, matiklo gyud ka. Muna ang realidad. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios nga walay bayad nga anaa lamang kang Kristo Jesus. Dawata si Kristo aron ang imong kinabuhi mausab. Aron ka makabalo sa tibuok kamaturan. Nga magtuon ta. Ah, wala magingon ang Jesus said, man shall not live by bread alone. Jesus is talking our spirit nga kanha atong pakanun. Galing kay atong ipakanun ang atong flesh. Muna nga dali na kayo tamo ulag. Dali na kayo manghisog ang atong unod nun. Muna ang atong espiritu pildi. Mga bitag ikinahanan nga magpuasa, prayer and fasting, ang pagpasting patyo ni imong flesh. Aron ang imong espiritu mo'y murul sa imong flesh. Aron ka makalakat sama kang Adan ug Eva sa wala pa makasala si Adan ug Eva, naglakat sila spiritual realm, walay problema, walay sakit, wala ihay ayahay ayahay ayahay. Kristohanon balance, that is the teaching of Satan. Nganong miingon kog Bible school of Satan. Tungod kay you have no right to balance the word of God. Wala. Ang balance, that is the teaching of Satan. Tsaka na ba mga sa unang pastor? Muna, ang samputanan ni mo kamatayon, kaya naman ka sa unod. Tanawa ni mga pastor nagtudo nga nasunod mo ng ilang kinabuhi masakit yun, dagang problema, kagubot, kaguliyang, nagkalisod-lisod, naningkamot. Basahan ang Bible. Ha? Nakay Biblia? Abihin Biblia ni mo. Aron ka makasabot? Ningon diya sa Bible. No? Sa Romans chapter 8 verse 6 ingon di ha, for to be carnally minded is death. Sa laing translation kading carnal flesh ni siya, sa laing translation ang aron jud tam kasabot ani, no, for the mind of the flesh is death. But the mind of the spirit is life and peace. Ang panghunahuna sa unod. Saan yung unod? Muning flesh. Kining, naghunahuna ka siya na, wow, sexy. Sige ka, hunahuna sa imong problema. Naghunahuna ka sa imong sakit. Naghunahuna ka, o sa imong kanon, o sa imong biste. Ang sangkutanan, ani, kak, batay. Pero kung naghunahuna ka sa pulong sa, uy, ingon ang doktor na di na ka maayo. Ay, di ko muto sa doktor. Muto ako sa pulong sa Dios. Kaya nagingon ang pulong sa Dios. All things are possible to him that believeth. Huwag nang pulong nagingon na pinaagi siyang labod. Ako na ayo. Satan, get out of my body because I'm already healed 2,000 years ago by his stripe. I am already healed. Get out in my body. Huwag ayaw na pagbalik. Guba, numor. Hallelujah. Hello. Comeback no more. Mura niya po ng kwinta, ha? Muna igsoon. No? Muna nga ang yawa. Muna yung sisa ay magkalipay nga mga yawa. May patuo ka niya. Pagkalipay ka mo ka ang inyong ngalan na isulat na sa libro siya. So muna ang buhat sa yawa. Kung dili ni mo i-offer ang imong lawas, ha? If you will not present your body, kung sa'yo may tabo, ang imong lawas mo'y maghari-hari, ma-employ niya ang imong espiritu mo nang walay bunga, puros ka problema, puros kalisod, puros kalapait. Why? Because you did not allow your spirit will rule your soul and body. Muna, sa eskwela gin mo iksoon. Kaya kung makasabot mo, agoy nako, ang inyong mga negosyo mo prosper. Muuswag malampuon. No? Lami, oh. Muna, imuhuna-huna, to oras sa word. Uy, nagingon ang pulong sa Diyos. Nya, ang pulong maimuhuna-hunaon. Muna, presa ko, ah. Sa, dito pa ko speakers, dito ko gitrin sa Ginoo na master ko. No? Giinan ko sa yawa. Tinood yun. Giputlan mi Korinte. Pagputol sa kurinte, kaya nanuktok ang spal ko, sir, disconnect sa imong kurinte. Kaya wala kakabayad. Normal mag yun lang, ilang i-disconnect.
Pero kumutuo ka, pildi ka. So, giingnan ko sa yawa, gumunang na-master na ako si Satanas. Satan used the five senses, meaning science. Kung di mo kasabot, your life has no meaning. Naning kamot! Busy-busy! Tanawa ka, busy di mo! Are you enjoy? Dili! Relax ang anak sa Diyos! Yun ang pulong sa Diyos, great peace, Diyos! Great peace, dako na pakigdait nga iyang botan katong nahigugma siyang kasuguan. Nahigugma kang Jesus. Hallelujah. Una, ang imo una-una. Kung oi, Satan, di kumutuo sa kong iwan si Satanas. O, di gapong kamutuo nga, giputla na kakurinti. So, namastin ako ang tingog ni Satanas. Why I hear the voice of Satan? Because Satan is a spirit being. You can speak. You, in your spirit. No? Una, that's why Jesus said, my sheep know my voice. Ang akong garnero, nakaila sa akong tingog. Kay mailag kasayawa. Ginang ko ni Satanas, oh, di gapong kamuto, oh. Nagiputla ng kagkurinti. Nya, nanagan ang akong mga nakikan sa kwarto, kanan ang TV, daddy, nag-brown out. Akong tingog. Kasi Satan, I don't believe it what I say. Because the just shall live by faith, not by sight. I'm educating my spirit. I know what is the work of the devil. That's why I can teach you how to enjoy long life, how to enjoy abundant life, how to enjoy victorious life. Usaon wa ta sakit. No, more importante. Sige, tagwali, sige, tag-maintenance. Oh, ambot ni mo, igsoon, wag yun, magkawala na imong members niya. Isa kung saon, imong paningkamot, mga hawa na. Kaya ang mga karniro, nangita, nag-insaktong pagkaon, nga walay sakit, healthy, hayahay! What is the objective of Christ? Nga may anis sa kalibutan, nga kita magamatunog kirabuhin, maragayaon. That is the objective of Christ here on earth. Before si Jesus umilingkod sa tuos sa trono sa man, ang iyang mga apostles gitagaan niya gahom. God given us power to get well, to heal the sick, to raise the dead, to cleanse the lepers. Muna ang realidad. Di mo kami mong asin. Di kami mong kahayag. Sige ka panghulam. Ano yan, abunis pastor, manghulam. Naku. Ang membro, tigpanghulam. Ang sa mga membro, ako na ang pastor, tigpanghulam. Ang sa mga membro, ay super, super kapalautan. No? May laging tag mabayad. Kaya ang taong di mabayad, di utan. Sige lang saad. No? Wala. Kabulo na kang di mabayad niya. Pahulong mong gapunin mo. Huwag kayo maot. Ibawa ni mga di dautan gano'n siya. Di nag-gano'n siya mabayad. No? Kaya ang Bible lang ngayon ang taong dautan, di mabayad siyang utan. Ngunit ang buhat sa unod, adultery, sexual immorality, uncleanness, lustfulness, no, kaulag. Sa Galatia 5:20, adultery. Oh, munang mga arsi, gisimbag mga diyos-diyosan. Pagsimbag mga diyos-diyos, mag-iskot kita diyos-diyos, murag. Ah, usama ng diyos-diyos. Anong hindi imong dili-tinuod ba? Kung pusil-pusil, dili mo ito! Siyaro, di ka bugo. Bright ka, right? Nabagoy Diyos-Diyos nga baligya. Agoy, ay, asa may utok? Abogado man ba ka? Engineer man ba ka? Ha? Mayor man ka? Abogado man ka? Nga nung nagpalit man ang Diyos-Diyos? Ha? Nakabakay utok? Wala. Nabagoy Diyos ka baligya? Nabagoy Diyos ka ipautang? Uy, gamitan yung utok. Uy, pagmata na mo. Tanong yung kinabuhi. Gubot. Walay joy, walay peace. Wala. Daghang problema. Pero ang mga anak sa Diyos nga nakasabot, super hayahay. Kami sa Wulabgan, walang gadagan, gabaha ang mga kalag. From the north, south, west, east. Kaya mo may desire sa amahan nga ang iyang mga anak matudluan sa insaktong pagkaon, dili sa gulan o kining pagtulunan sa science, science bisapad,
upon the five senses, you are educating your mind. That is wrong. You need to renew your mind through the Word of God. Let the Word of God will prevail in your heart. When I get to look nato sa Advanced Bible Course, the integrity of the Word of God. We know the integrity of the Word of the bank. We know the integrity of the Word of the doctor. Ah, nito tag doctor. Sa pulong sa Diyos, ambot ninyo. Ah, mau na. Kamu nga naminaw, i-series yung mga higala. Total, kung pinili sila sa Diyos, maminaw mo Diyos sila, pero pinili sa siya, wadig sila maminaw sa pulong sa Diyos. Kaya mo padulong sila sa imperno. Mo padulong sila sa kalapait. So, mauni bunga. This is the fruit of your, kini mo ni bunga sa imong unod. No? Adulatry. Oh, tanaw ni mga arsi. Right? Susiri. Ha? Panglamat, no? Hatred, naanim pagdumot, iyan na siyawa, sakop, anak ka siyawa kung naanim pagdumot, no? Stripe, no? Dinumtanay, jealousies, pagbingkel-bingkel, o pangabugho, no? Stripe, pagbingkel-bingkel, pamugho, kapungot, manang itawag, o hatred, ihay-ihay, no? Outburst of anger, rebeller, reviler, division, heresies. Muna ni, muna ni matod pa, mga pagbingkel-bingkel, pangbugho, kapungot, ihay, sinupakay, pagdung pundok-pundok. Muna iksoon. Muna buhat sa unod. Muna nga mga tao, ani wag ilami. Og matod pa diya sa verse 21. In being murders, drunkenness, urges, and things like this, of which I forewarn you, even as I also forewarn you, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Na dili makasulod sa kingharian sa Dios, padulong sa impyerno. Kasina! Sina ka? Ay... Hubog-hubog! O, muna yung mga taong pala hubog. Nga. Naging umang Biblia din, wala dapat ang taong pala hubog. Ah, bakak ba din na? Ah? Kasi na, hubog-hubog, hujaka, bakak, o mga butang na maingon. Ingon ni ini. Pasidaan ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kanyo kaniadto. Nga ang nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Oh. Dili. Pagkihilawas. Buhi mantog ka pero sigag anto sa dialysis. Magsigagag aruy antod nga maimperno ka. Nga kag pasaylo sige no Lord, pasaylo ako Lord. No? Una na ko'y mga amigo, mga gwapo lagi nga Kristohano, nahulog sa mga karoon, nag-wheelchair na. Ayahay, sakay-sakay kasi mong wheelchair. Ay, naku, kalami ni mo do. Sakay-sakay lang kanya. Kaya sige magsakay-sakay sa mga minyo nga babae. Pasakay mo kasi wheelchair, mga kapalig kag wheelchair niya do. Kaya kung wala, busdak na sa maning. Muna'y bayan. Masarap pakinggan, no? So unsa ang fruit of the spirit? Your spirit, unsa bunga ani? Ha? Sa dihang gi-educate mo imong espiritu sa pulong sa Dios, o ang imong espiritu mo'y nag-roll sa imong sulan, bani, muni ang bunga ison, the fruit of the spirit is love. Na akay gugma. You can do it to love your enemy. You can do it to love your husband nga nag-commit og adultery. Ah? May gugma ka kay nahibalo ka nga ang panimalos iya sa Dios. Mabot ang panahon nga imong banat tikloon sa yawa, di magdawat na ka og pension. Inji-inji ka na, wala magbuti mo, wala mga sabat yung banang nga. No, iwan ana. Hello? Amin mo ning tao mamatay sa iyo, mga tao ning dautan. I will prove it in the Bible. Katong mga tao nga nangamatay, wa kasabot.
giilad sa yawa. Kato na namatay sa sakit, giilad. Akong baba namatay, kaya nga nawa magkasabot. Police square kayo ito. Wa, kaya pong kasabot. Daggang Kristuhan, ang karoon, wa, kasabot. Mudaga na sa doktor, mudaga na sa kwak doktor, kaya di ba madalas doktor, kwak doktor na ilakad toon. Muna ang resulta, patay. Muna ang bunga, ang linugdangan sa atong espiritu nga nituo sa pulong sa Dios, naay gugma, naay kalibay. Jesus said, my joy I give unto you. Naay kalinaw, ako'y nakapagkalami sa atong kinabuhi. Wala laing nga makasatisfy sa atong kinabuhi si Jesus, because Jesus is the Prince of Peace. Prince of Peace sa pagigdahil si Kristo. Hallelujah. Gitagna na isasaya, matao ang Prince of Peace sa pagigdahil. Counselor, Mighty God. Muna, kita ang mga anak sa Dios nakaambita sa kahupnganan, sa punuan nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Galing ngay time naman ako igsuon taas punta ni kuminsay mag-ambot ha. Kamu nga doon nag-ibati sa iyong lawas pangay pa sa ilo, ina Lord Jesus pa sa ilo ako. Kay nakapaghilambot kog babae. Give me a chance. I will serve you with all my heart until my samtang doon na pagpinitik ang akong kasing-kasing. Siya lamang, pasayin ko mag-iwita, bisan unsa ka ito, makalagong sa imong sana. Unsa ka dako, labaw pa. No? And the Lord Jesus, forgive me. Kamu karoon nga doon na gibate. Maminaw mo kamong ang iyong mga dagway diyan na hiwi. Mga dagway mo diyan na, ang buhul mo, gusto ginoon mo yung magkapaayon ni mo. Okay, mag-aampot ha. Itapion ang imong kamot sa imong gibati sa imong lawas. Right now, God will heal you this morning. Let us pray. Father God, salamat sa imong mga pulong nga imong gipadayag ka namo. Ang imong pulong labaw kabililon kaysa pure gamulawan, kaysa tanang butang ng kalibutana. Nakita ni mo, Father, nga dunay mga anak ni mo nga nag-antos sa sakit, nag-antos sa problema, nag-antos sa kalisod. Satan, demons, evil spirit, that is your word. I command you to lose them right now in the name of Jesus. Leave that body right now. O ayaw na pagbalik. You have no right to touch their body because their body was cleansed by the blood of Jesus. That body now is the temple of God. Ang maguba sa templo sa Dios, laglangon sa Dios, kaya ang templo sa Dios balaan. O kami ang templo sa Dios busa. Mahawa o ayaw na pagbalik niyang lawasa. Tanang parte siya ang lawas niya doon na dipikto mo balik sa normal. Mga parte nga nangaliso ang mga bukog, nangaliso ang mga ugat. Akong gusultian nga mo balik sa normal in the name of Jesus. Salamat, Father. Tanang binuhat sa langit, sa yuta, muyukbo sa imong ngalan. Salamat, Father, sa complete healing nga ilang bate karon. In the name of Jesus. Ug salamat, Lord, nga katong dili makatulog, makatulog na. Normal ang katulogon. Katong maglugos ginhawa, akong gisultian nga mubalik sa normal nga ginhawa. In Jesus' name. Katong dili normal sa paghugmugawas ang hugaw, akong sultian nga mubalik sa normal ang hugaw. In Jesus' name, nga mugawas nga normal. Salamat, Father, sa complete healing. Salamat sa mga dugo nagatamon kanila, sa imong mga warrior angel nga gakural kanila, nga bisan asa sila karon magtrabaho, magnegosyo, mubiyahe, safety lang kinabuhi. O Lord, salamat usab sa akong mga igsuon nga imong gigamit, that you will use them hangtod nga kamubalik, nga ilang kinabuhi, always victorious, always enjoy, great peace, tungod kay sila imong mga anak ug matud pa sa imong pulong igo na nga tinun-an may sama siyang magtutudlo. Ug salamat para sa kinabuhi sa akong maigsoon super hayay, super blessed samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik. Lord Jesus, salamat nga sa dili pa mobalik sa Lord Jesus, Father. Billion, billion, billion souls nga imong ipadala sa Word of God's Spinal Life, Pastor Alpica Salam. We will teach them, we will equip them, we will train them, and we will make them your disciples. Ug salamat para ning kamuntagon
kami nga imong mga anak kanunay nagadawat sa Bulawan o Kwarta. Kay ikaw ang tagiya sa Bulawan o Kwarta o kami imong mga anak manunod sa katigunan sa mong aman. All the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.